nagpasahay sa pabinas edad ba? Tuarang hinampak o, treadmill pang amaw, murag true, tagkuhay na ninenoot. Hala, uy, padako pagdughan ng amaw, bro ka na yan. Mura na niya niglamok, dako kaglawas niya, kagmay kagbatiis. Dira lang la, ay, tira-tira pag shoulder para kuno na mapurma. Napao, dago siya nampak, murag yun nakaikit sa short kaya abot sa kasirias. Mas seryoso ta mga good vibes ba? Gusto mo ako mag-healthy living? Okay. Gusto na lagi kumuon na mo inom? Kaso lang, nagkanta kay pamigong pala inom eh. O na guguti na, di na lagi ko magpatintal. Okay. Shout out sa akong mga amigo nga pala inom, at di na lagi ko nyo matintal. Uy, ano naman po na siya? Nagtagay naman po. Nagsulusulog hinampak. Ang mula nyo doy, bahala ka na, kasi gisulti pa, basta daring napita. Good vibes lang.